Sugod na sad migla tagaaw. Dahil ang natagaw na sad mi. With my sisi. Hello sisi. Sisi. Say hi. Hoy. Say hi. Hi. Shout out sa Cubana Dorindo Liga nagtindag saging kardaba ilang tipit may Yuniza Ate Roding Ug asa mi nagtindag dadon. fishball ug tempura baratura. Hala si Olive di koyong. Welcome to our province, Charot. Kaway angay. Nga sa. Wait, wait. Kuan mong mas parang makita mong lips. Ouch. Kinsa man na? Laoy lang tanang dili makakuyog. It's our family place. Say nasiyot. Ito nasiyot. Ha? Sabi nasiyot. Yakay na. Nasiyo. Kinsa man na? Arling hapan. Kinsa si? Ah, Nasiyot ko no. siyok. Nisiyok siguro ang Butilias Bear. Tara. Payogin mo ninyo, manumot ka. Malibang ka doon sa libunan. Ya, mangilaw ta hagunoy. Mahal bang hagunoy ron? Mahal ba kang hagunoy siya ron? Dami ra ba katol-katol manggunas lubot na ilaw na hagunoy. 500 ang dahon, as kadahon. Halin kay hagunoy ron panahon na ra ba? Thanks to COVID kay na daghang na akuan. Say na daghang na say ko nga na discoveryhan ga na. Daghang na discover. Charot. Daghan nang Daghan na ka-discover. nakadiscover sa ano ko? Chicken. Kasanin ka nang sabuan, dami ka sa baba. Pili lang. Ang bottom sa nasiyot, taray. Ipingan sa nasiyot. Apil po ko dalo. Kapoy pa ni. Nga dili pwede ma. Hait-hait. Ew. Puro ni buko-buko ako na. Nasundan. Ya wala ba may okay pa man ko ng kuan. Mayroon. Dapat tani kinara pa nag. Naplen ka na dump truck. Kusan tani ron. Ya, beya.
Magay ka ba? Marami ka nang naghulbot sa hilo. Ayang agi. Murag hinaha sa tuyo, nang kuan. O tagundon. Tagundon. Pwede na pagutong kuan pa ni ilo. Sa guna kita tugkatan. Himo na mag-ilo ato. Murag rip rabay. Himo na mag-ilo sa guna kay. Ano mga tamasino sa kawas ng tigol. Kaya paskat na dala simhot. Dali kayo. Lang may kaya. Pilay ka nang. Kasi halin ang gahada gabi ng video. Bot-bot. Kinsa? Bot-bot ko na bantay. Ano ako na mo? Dito sa gitna. Wala ang view niya. 150 lang ko na. 150 lang. Di ka na pwede 151. Kundi 150 lang. Itlog. Kuyawan, ang dagko na mga gidanlak. 150 ka tanore, diretso na? Oh, yung dagko kayo small di ay to, grabe siya. Madaya 140. Eh, mga kami nang. Oh, motor. Dali, daday. Dugaya pa na akong driver, oy. Sus. Ang driver ba lang ilahin kayo patbulon ta karon. Yak-yak pud gamay day. Kalitan ka gadiri aki. Wala magdako ana day. Wala pagbuntis. What happened? Lopit ang kaya. Wala magipasok ang hantiyan. Nasa. Ah, ha? Nasa. Oh.